gipatin-aw ni Hesus ang mga pagtulunan kung unsa gyud ang mahitabo sa atong kinabuhi. Dinhis kalibutan nagsagol ta. Ang gingharian sa Ginoo dinhis kalibutan mura kunog baling, nagsagol ang klases isda niya dinhi nas kalibutan. Di gid ta kalikay ana, magsagol gid ta. Bisag ka nang imong tupad, di jud ka kalikay nga posible daotang isda gid na. Pangutan ako na imong tupad lingi ay na unsa man ka, maayo o daotang isda. Ang daotang isda dili gina makaon, ang maayong isda laming kanon niya dinhi nas kalibutan. Muna dili ta maningkamot dinhis kalibutan nga mapulos maayo ang tao. Bisan dias inyong balay dili gina mahitabo niya, kay ang Ginoo mitugot man nga magsagol ang daotan ug ang maayo nga tao dinhis kalibutan. Mahimo lang tang maayong tao basta motugot sad ta nga magsagol sa atong kinabuhi ang maayo ug ang daotan. Pasabot dinhi ba sod sa atong kasing-kasing, makasud sa unta dihas imong kasing-kasing karon ang maayo ug ang daotan. Kana bang kaya natong higugmaon ang maayo ug ang daotan? Ikaduhang lingi sa imong tupad, ing nawa kay gidumtan karon, nawa kay gilikay-likayan. Kana bang mupili na ta ba? Nya mo sugod na tagpili kay di na taganahan nga mo dawat mahimo dayon tang daotan nga isda. Mo na siya. Mo na dunay instruction ang Ginoo mahitungod sa iyang pagtulunan. Diri sa atong unang pagbasa, ang kadtong tulda nga abutanan, nagrepresento siya sa presensya sa Ginoo. Ang mga Israelita nga naglibot niadtong maong tulda nga tagbuanan, kadtong Ginoo nga nagsigig kuyog nila adlaw o gabi, ang mga Israelita dunay mga buutan sama ni Moises, duna say mga buangon. Pero kuyog silang tanan, gikuyogan sila sa Ginoo. Mauna ang kasing-kasing sa Ginoo. Dinhis kalibutan, iya nang higugmaon ang tanan. Pero ini katapusan na kuno, laino na. Dito sa langit, ang gingharian sa Ginoo dito sa langit, pure na gitong mga buutan. Nya asa man ibutang ang mga buangon? May bright kay mo ana diri ay hudno nga nagdilaab. Magkagot, maghilak, magkagot ang ilang ngipon. Kinsa ninyo dinhi ang nangandoy nga masulod dito sa langit? Taas ang kamot. Nangandoy ba? Wishing to be in heaven. Kanang wa mo isa padong na nas impierno. Posible sad nga dili. Kay posible masad kanang ni isa mao man ay mga buangon tingali. Kay kanira bang mga buangon, mga opportunista sad na. Kanang opportunista unsa man na? Kana bang mo grab dayon basta naay kaayuhan, pero imo na ganing sugoon pagbuhat og kaayuhan, asa mo buhat. Mo na. Daghan kaya na dinhi mga kana bang tawag gate crosser, ang sa titawag nila na gate crosser ba na sa na pagsulti kana bang naaga ni kaon tugok dayon, naagay trabahoon atos daplin ato lagyo kayo tago-tago, pero inig abot nas kaon dumog dayon. Naaga ni ipanghatag dugok yun, pero wa gani ipanghatag wa mo na kayuhan dia delan ta dia mga opportunista na. Nakaron unsa may timailhan nga maadto ta sa langit,
nabilong ta sa mga isda nga maayo nga isod sa bukag sa mga mangingisda. Kining atong tubag sa Salmo naghatag nig signal. Unsa may tubag na to? Pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan o Ginoo Dios nga gamhanan. Kana bang nahigugma sa puloy-anan sa Ginoo? Unsa may puloy-anan sa Ginoo? Ibaw mo. Una, kining simbahan. Kini ba kining templo? Sa ilang panahon ni Moises kadtong tulda. Pero pag abot na ni Solomon, gi-instruct ka na sa Ginoo si Solomon katong anak ni David nga maghimo na gyud templo. Nya nahimo na ng pattern nga basta magsimbag itas Ginoo, anha gitas templo. Pananglitan karon ingon ani. Lingi ako nung atong kaning atong simbahanan. Unsa man, hiligugmaon o salawayon? Maayo. Ya nganong nahimo maning hiligugmaon? Kay kitang mga nanimba online o territorial na higugmang muhatag og hinabang dinhi pinaagi sa pagpalit og slots. Sige lingi ay mong tupad na nipalit kag slot. Ayan. Sige lingi away na nipalit kag slot. Nya og wa gani mo palit ina wa kay pos nga isda. Kay wa man ka nahigugma sa balay sa Ginoo. Mo na una. Karon naatay slots pamaligya diha sa atong pagtukod sa kumbento. 76,000 ka slots na niya ang mupalit ana dunay daily abundant graces gikan ni San Vicente Ferrer. Mao na ang abbreviation ana is BFDAG, San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces. 500 pesos per slot. Pila na may atong nadawat gikan sa mga kasing-kasing nga nahigugma sa puloy-anan sa Ginoo dinhis kalibutan ba. As of yesterday ning abot na og 38,068 ka slots ang atong halin. Pagka nalingaw ko kay sa una ang atong halin mas gamay kaysa balance. Karon ang atong halin 38,068, ang atong balance available slots 37,932 na. Niubos na. Pakpak. Matod para ba nila inig-abot ko no anis ubos, mutibugsok na lang ni ngadtos kanang ubos. Mupaspas ni rong halin ani mahurot na ni. Na din agid mo kapalit kamong uban. Kamong nahigugma sa templo, hala pamalit mo. Nya, mahigugma sad ta sa nagatiman sa templo ang pari o mga kaparian, di ba? Nahigugma mo na mo. Palit sad mo og 4 slot challenge. Appeal sad mo ana 4 slot challenge. Palit mo og 4 ka slots. Kutob na lang ni karong August 6 karong Domingo. Kangkuan mo na St. John Mary Vianney Sunday, among patron sa mga pari karong Domingo, St. John Mary Vianney Sunday. Palit sa mong 4 slot challenge. Ako nangandoy ko nga moabot untag 1,000 ang mopalit og mo appeal ba sa 4 slot challenge. Out ni ining namalit og slots na ay tag 4 slots labing minus ilang gipalit. Doon na nadawat nato nga 4 slot challenge niabot nag 1,281 ka 4 slot challenge. So, kasi mudaghan pa gini. Inyo ning punan kutob Domingo ay siguro kaning 37,900 ka mga slots mahurot na ni karong Domingo. No. Tanawa di ba ni Minghoy din yung naong mahurot di na madaw mahurot. Nganong di man mahurot nga ang atong subscriber 161,000 naman sa kadang sa YouTube lang na.
kanang ato bang kani bang atong channel ba 100 kuan Padresiano Ubod 161,000 ka subscribers. Og mo challenge mo sa inyong kaugalingon kining 161 nga mopalit mong tagsa ka slots hangtod karong Domingo. Nya 37,932 ra maning nahibilin. Nya kaning 161 mopalit nig slots unsa may mahitabo? Kasayon anak kwintahon. Bisag katunga lang ani, di ba? Pila may katunga sa 161? Ha? Di mo kamao? Oh, 80,000. O niya kay 37,000 raman eh. Niya 80,000 bisag katunga pas 80,000, di ba? Hurot na ni. So bantay-bantay mo karong Domingo basigwa na ni. Lingo-lingo din ko imposible. Na di man mo mahigugmas Ginoo kaha. Na dinhi atong giatiman ang atong simbahan na nukod tag mga buildings nga mapuslanon kay nato labi na ning kumbento tungod kay nahigugmata sa balay sa Ginoo. Ako isip inyong parish priest pasalig yun ko nga way single sintabo nga inyong gipalit sa slot nga dili idapat sa mga panginahanglan sa atong simbahan. Kay ako mismo mupalit sad ko 10 minos na po ka slots kada simana. Maunay ako sang gibuhat. Sukad pa nas 2020 katong gasigitag baligyag slots dinhi. Sige na sad kog palit. Ngano man membro sad ko ni ining maong simbahan. Gitudlo lang ko nga ako'y parish priest pero mobiya ra sad ko dinhi. Nya ako nang gisiguro nga inigbiya na ko dinhi doon ako'y natampo para ni ining maong simbahan. Kay lagi pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan o Dios nga gamhanan. Makatampo ta ana ba sa nga mahimong hiligugmaon, attractive, praiseworthy, maka-express sa pagtahod o pagsimba sa Ginoo. Dili kanimo atong gisimba, pero kana bang murabag ma-feel nato? Muadto sad mo Kapilinya di Fatima, kita man sad dinhi sa atong parokya mao'y nakadako og tampo dito pinaagis ato sang slat-slat niadtong 2021 to 2022 nindot sad kay ngadto sa Kapilinya di Fatima dito San Remigio. Mao gid nay original nga image sa mahal nga birhen sa Fatima nga gihatag nganhi sa Asian countries, the only replica sa Our Lady of Fatima in Portugal, official nga gihatag. Kanang uban dihang mga shrine sa Birhen muna ipipila ana nga dili official, labi na gyud related to Fatima, pero kini mao gini pinaka-official. Unya gi-consecrate gyud na properly. Ni gasto ta anag mga pagtukod lang anang Kapilinya mga 45 million. And thanks be to God, nindot kay dito matahom kaayo, no? Makaingon gyud kang nindota ani, labi na gyud nakapalit kag slot pagtukod ana, nya karon sige pa man aslag tukod o mga buildings, mo padayon gyapon mo donate dito sa Kapilinya pagka nindota sa inyong bation. Ana, inyong mga anak, ako wa man koy anak. Bilog na sa mo pa anak, okay ra sa. Ang inyong mga anak mukaingon gina naka-appeal sila sa mama ani, ka-appeal sila sa papa ani, tukod ana kanindot ana. Muna dinhi sa ato sad karon natay gamay nga kaning paghatag og emphasis nga hiligugmaon ning lugar. Kabantay mo na amantay karsada aning kilid, no, kaning kilid na karsada dinhi agianan tabok-tabok diha mga sakyanan. So ato na lang nang himuon nga sugod tingalis Lunes, ato na nang himuon diha nga gitawag og special agianan. Panahon nga mag one way ta, kanang one way panahon sa Sunday o kanang dagko dining events, dagko nga kasal nga daghan kayong sakyanan, kanang naay mga minatay nga daghang sakyanan, mo one way man ta, di man ta magtuwi diha sa atong entrance, pero other
days, other occasions, regular gyud, tuwi gina diha, tuwi na ha? Ayaw na nabutangi dito entrance only. Man tong atong pimag, kuwaon na to natong entrance only diha. Muna hangyoon na nato diha mga naninda nga dili magbutang og mga basurahan or mga motor nila diha sa daplin haron matuwi gyud. Nya mao sa diri sa may barangay Loyo kani dinhi. Aron ang taga diri adto na moso dito sa may barangay ana nya kung gusto sila moadto sa eskwelahan, mulibot na sila dito ang katong dunay sakyanan, pero ang mga tao pwede gyapon maglakaw dinhi. Sa may atong tumong ni ana. Ang atong tumong aron ma-preserve ang solemnity dinhi. Kaya na usahin na mo aging motor perting sa baa. Nya igo ra gyud motabok gikan dito padong dire for wagi purpose. Motuyok lang na dito kay may naman ang daan nato diha, no? Motor man dali ra man na sakyanan. Nga sa usahay mo busina diha or kusugay mo andar ang makina. Disturbo ta kung magmisa. Ato na lang na diyang tao na lang haron ang mga tao manguros inigagi. Ana diha ba moagi manguros. Total wa may masakripisyo. Dako na lang daan nato diha para sa taga didto, dako na sang daan nato diri sa Loyo para sa taga dinha. No? Ay kunyo kusmod-kusmori na inyong naong. Kani atong gi-preserve, gi-improve ang atong way of worshiping dinhi. Maglakaw diha, okay ra gyud kayo. Permanente ng open, pero inig ka mga alas 10 sa gabi, inig sira diri sa atong gate. Masira pod na dihang gate, wala na siya makaagi dihang mga tao. Nya ablihan na pod na siya inig kabuntag. Napamalandungan inamo sa pastoral council, sa atong finance council, o sa atong barangay dinhi nga mga officials nagmeeting gid miani. Napamalandungan nga angayan na gyud nga ato ning himuon na lang dinhing special access sa mga sakyanan pero regular access sa mga tao tungod kay na hatag naman nato sad ang nindot nga alternate nga agianan. Nindot na di ay. Ibaw mo pilay gasto na to diha. Gibayran biya na to tag 10,000 per square meter. Ang yuta pa lang ana kana diha. Kanang galibot ya kutob to iskina og dinhi aning may igsod 10,000 per square meter na. Kuan na lang ninyo, computer lang pila na ka square meter. Ya diri sa Loyo gikan ning iskina sa atong simbahan kanang gisemento kutob atong unahas tindahan nilang Daybilma. Ato sa nang gibayran diha 8,000 per square meter ang iya lang yuta. Nya kanang pagpaspalto ni bayad naman sa taana. Ang pagpasiminto dire nadara to gitabangan ta sa atong barangay. Okay ra. Kay ilam sa gidunit man pud nato sa barangay. In short, naningkamo ta nga hasta ang manimbahay, hasta ang ato mga silingan monindot ang kahimtang dinhi. Musayon monindot hapsay. Ngano man pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan o Dios gamhanan sa tanan. Pero ang inyo sang mga balay puloy-anan biya sa nas Ginoo, gitawag ba yan nag domestic church. Ang inyong pamilya ba gilingi ay imong tupad ingna kumusta inyong pamilya, hiligugmaon o impiernohonon? Mao na i-preserve pod ang inyong pagkanindot sa inyong pamilya. Ana unya ang ato ba yang kasing-kasing templo ba sa nis Ginoo? Templo sa Ginoo. Kumusta man imong kasing-kasing, hiligugmaon o dili? Mailhanas imong naong. Sige lingi katapusan imong tupad. Ingna tan-aw nimo sa kong naong, mahigugma ka o dili? Ana. Kay di na mahigugma sa imong naong, magguol na magtan-aw sa imong naong, ang imong kasing-kasing wa puig Ginoo. Ana. Sige na manindog na ta.